Levitico 7. Mao kini ang tulumanon mahitungod sa halad tungod sa sala. Balaan kini kaayo. Sa dapit din adto ihawa ang halad nga pagasunugon adto usab ihawa ang halad alang sa paglapas ug ang dugo niini isablig libod sa halaran. Ihalad ang tanang tambok niini, ang tambok nga ikog, ang tambok nga nagputos sa mga sulod sa ginhawaan. Ang duha ka renyon lakip ang tambok niini sa dapit sa batang ug ang atay. Sunugon kini sa pari didto sa halaran ingon nga halad alang sa Ginoo. Halad kini tungod sa kalapasan. Ang tanang lalaki nga kaliwat sa mga pari makakaon niini. Kanon kini didto sa dapit nga balaan kay balaan kaayo kini. Adunay usa ka lagda alang sa halad tungod sa sala ug sa halad tungod sa kalapasan. Ang karne maiya sa pari nga maoy naghimo sa halad. Ang panit sa mananap nga gihalad ni bisan kinsa ingon nga halad sinunog maiya sa pari nga maoy naghimo sa halad. Ang tanang halad nga pagkaon nga giluto sa hudno ingon man ang tanang giluto sa kaha maiya sa pari nga naghalad niini. Ug ang tanang halad nga pagkaon nga sinagulag lana wala sa guli bahin-bahinon sa mga pari nga kaliwat na Aaron alang sa ilang kaugalingon. Mao kini ang tulumanon mahitungod sa mga halad sa pakigdait nga ihalad ngadto sa Ginoo. Kung mananap ang iyang ihalad agig pasalamat, maghalad siya uban niini og mga pan nga walay patubo, baga ang buok nga sinagulag lana, nipis nga gihidhirag lana, ug tinapay nga hinimo sa labing maayong harina nga minasag lana. Dadon niya kining maong mga halad uban sa iyang halad sa pakigdait agig pasalamat ug dugangan pagayud niya kinig pan nga may patubo. Ug gikan sa matag halad mukuha siya tag sa kabuok aron ihalad ngadto sa Ginoo ug maiya kini sa pari nga maoy nagsablig sa dugo sa mga halad sa pakigdait. Ang karne sa iyang mga halad sa pakigdait agig pasalamat kanon gayud niya ni anang adlaw ug dili siya magsalin bisan jutay niining hangtod sa buntag. Apan kun ang iyang gihalad nga kinabubuton kanon kini sa adlaw sa paghalad niini ug ang masalin kanon pagkaugma. Apan kun adunay masalin nga karne hangtod sa ikatulong adlaw, kinahanglan sunugon kini. Kung iyang kanon ang karne sa ikatulong adlaw, dili dawaton sa Ginoo ang halad niining tawhana ug mahimong walay kapuslanan ang iyang gihalad. Isipon kini nga daotan ug ang mukaon niini makasala. Ang karne nga mahisaghid sa bisan unsang mahugaw nga butang kinahanglan nga dili kanon kun dili sunugon. Ang tanan nga hinlo mahimong mukaon og karne, apan ang taong hugaw nga mukaon sa karne sa mga halad sa pakigdait nga iya sa Ginoo, hinginlan gikan sa iyang mga kadugo. Kung may makahikap og butang nga hugaw sa tao o sa mananap o bisan unsang matang sa kahugawan ug unya mukaon sa karne sa mga halad sa pakigdait nga iya sa Ginoo, kanang tawhana hinginlan gikan sa iyang mga kadugo. Ang Ginoo miingon na usab kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga dili sila mukaon og tambok sa baka, karnero o kanding. Ang tambok sa hayop nga namatay iyara ug ang tambok sa hayop nga gipatay sa mga ihalas nga mga mananap mahimo ninyong gamiton sa bisan unsang kagamitan, apan ayaw gayud kamo pagkaon niini. Kay ang mukaon sa tambok sa hayop
nga ighahalad ngadto sa Ginoo ingon nga halad sinunog hinginlan gikan sa katawhan sa Dios. Dugang pa niini bisan hain kamo magpuyo ayaw gayud kamo pagkaon og bisan unsang matang sa dugo bisan gikan sa langgam o sa hayop. Ang mukaon og dugo hinginlan gikan sa katawhan sa Dios. Ang Ginoo miingon na usab kang Moises, ingna ang mga Israelita nga ang maghimo og halad sa pagkigdait ngadto sa Ginoo magkuha og bahin niining maong halad aron dadon niya ngadto sa Ginoo ingon nga linaing halad. Siya maoy magdala sa mga halad nga sunugonon alang sa Ginoo. Dadon niya ang tambok lakip ang dughan niini aron ang dughan ibayaw ingon nga binayaw nga halad sa atubangan sa Ginoo. Sunugon sa pari diha sa laran ang tambok apan ang dughan maiya ni Aaron og sa iyang mga anak. Ang tuo nga paas sa halad ihatag ngadto sa pari ingon nga bahin sa halad sa pakigdait. Ang anak ni Aaron nga maoy naghalad sa dugo sa halad sa pakigdait ug sa tambok niini maoy makapanag-iya sa tuong paa. Kay ang dughan nga gibayaw ug ang paa nga gihalad gikuha nako gikan sa mga halad sa pakigdait sa mga Israelita ug gihatag ngadto kang Aaron nga pari ug sa iyang mga anak. Mao kini ang ilang bahin hangtod sa hangtod gikan sa mga Israelita ug sa tanan nilang kaliwat. Mao kini ang bahin ni Aaron ug sa iyang mga anak gikan sa mga halad nga sunugon alang sa Ginoo. Gigahin kini kanila sa dihang gihalad ni sila aron mag-alagad sa Ginoo ingon nga mga pari. Ang Ginoo nagsugo nga ipahatag kini kanila sa adlaw nga sila dihugan ingon nga ilang bahin gikan sa mga Israelita. Himuon kini sa tanan nilang kaliwat hangtod sa hangtod. Mao kini ang tulumanon mahitungod sa halad sinunog, sa halad nga uhay, sa halad tungod sa sala, sa halad tungod sa paglapas, sa halad sa ordinasyon sa pari o sa mga halad sa pakigdait. Mao kini ang gisugo sa Ginoo kang Moises didto sa kamingawan sa bukid sa Sinai sa dihang nagsugo ang Ginoo nga ang mga Israelita magdala sa ilang mga halad.